Eh, so pagkuan di ay pag sud nimo sa among balay, syempre, pag ana, pag sud nimo, dayon. Sa tawag ani? Basta balay, unya, pag abot diri sa side mo ni among higdaan. Makakalat kayo. Ngit-ngit siya. Basta na ana 10 katawo ang masud nga na ang higdaan. Ora may kwarto, nay kwarto sa. Nay kwarto. No. Nay kwarto sa dire. Sa una ako maghigdaan ni inya. Akong igagaw kay Mary man sa amo ani na siya nagpuyo. Muna siya na nagpuyo ngan ni, siya naghigda. Di ba? Waray lukot-lukot. Unya, pagkahuman atong sa kwarto sa igagaw, mo to tag kusina. Kusina dayon besh. Di ba? Diya among kusina. Amo na mga gamit sa kusina, maura ni kani inig magkabo mi mo na musulag tubig unya. Kani sa ako manghod kana sa sila na magtubig kani hugasan diri nga part. Unya kani na magdungag ana. Mga mangaon. Maura may amo diri. Unya mugawas pud mo sa mong balay ang makita ninyo. Wa mi silingan day. Aw na silingan usa ka buok. Mura to. Adi day makita. Muna mong silingan. To ay lang bay. Ang usa. Naubalhin sila ara. To ay lang bay. Di dyan makita. Basta muna ilang bagong bay karon tayo mabalhin sila. Muro na mo silingan diri. Nya kana. Kuan sa akong manghod. Unsa ni? Unsa na guys? Ana. Alimukon. Unya. Among iro. Manok. Ay mga ingana guys. Muna yung mga kuan sa probinsya. Probinsya Leyte. Mga pobre. Napa mga manok. Manyangan ha. Tapos mauna na among paligid. Diba? Mauna siya guys. Bukid ari, bukid nga to. Among bayan, dagag sinampay yun. Mga labunon, mga labami sa kuan. Masalaman. Sa Domingo mga laba guys. Kapaniro among mga kuan. Munting garden, kuan ni mama. Yang garden, yang kalamungay. Wapay dahon. Yang ganas, gagmayra. Maura. So, maura to. Bye!